Tay pangantay. Oh, kanta na kiniron kay naago na kung sista. Ah, kani. Be, ako'y tukaran ta mo. Unsa inyong katahol? Kanang Ako ra bahala ka. Ako ra bahala sa tukar Okay. kamo lay bahala kanta. Kani. Sige, May sige. sige ka, may ka. Sos, champion ko sa una. Sa Ako kuwan, kanta raman ko. Champion ko langoy sa una. No. Sige. Yep. Na. Dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin. Ay sa. Ano man? Nga kung man na nimo balhina. Oo. Mao na Pero tinuod. atong kanta dili mabalhin. At mo Kay kung balhinon ako, di mabalhin na. mao di ay. Maagtob na tinuglain no. Mabalhin. Di bitaw ko kamao ano eh. Ha? Aw, Ka man di ay. Inako Champion bang magkamao pa kuno. ka? Langoy. Nagbibiro lang siya sa una. Wala kita kabantay na champion siya sa Langoy akong giingon mo among kuniingon nga sa ka. O kani. Langoy, langoy. Dancer sa di ka. Dili mabalhin pitik ni kasing-kasing balay sa lugar ako nakabili. Los-los ninyo, boys. Makita lang mo gwapa, kaliktan kay niya yung asawa. Sa baa nimo diha oy. Mupalingaw na unta kayo mi diri sa mong kanta. Kuya, nanabiya si ate. Manihita. Sige. Makasabanta. Sige dayon. Ilabay, ilabay. Asa man ni? Ilabay, ilabay. Unya pa. Uy, uy. Ay naunsa bang patakam sa muglabay? Ay sorry te, nang limpyo mong gud me. Aw, buta na gud ninyo ron. Ay, nagbag-o na gud mi taon day. Ah, buta na ah, mura mag mga anghel, pero ang naong murag demonyo. Kita sa nimo multi eh. Nagbinuotan na sa taon mi, oy. Bitaw. Klaro Nanilhig me. ana nanilhi. O nanlimpyo mi. Ah, tininood na ka na imong pagbago. Tingay kog maham expire na sad na. Ay, tinuod na taon ning ako ay nagbag-o na lagi ni, way expire expire ni. Ay sa habya antika kay mag kuan magbugha sa ko kay watay kahoy. Wow. Bugha, bugha ta dong. Tana. Kana. Hay, salamat mayong tagpadayon na niyang pagbag-o. Mayong tagwa ni expire expire na iyang pagbago ang taon eh. Usa mo ron nagsigtingon? Usa mo? Ay, murag cellphone ay karon lang. Ako di ay ni si Ginabi. Ato kus gawas bigid, di mo maklaro? Hay, kaya di man siya maklaro dito eh. Ako ni si Ginabi eh. Sas ni Ginabi eh. Dayan! Aray sago Dayan! Ginabi eh. Sa sabtan eh. Usa. Oo, ikaw ra gud. Ay, di kasabot eh, di wa ako kaklaro. Unsa man sa ni Day nga? Nay, siya kuno si Ginabi eh. Ginabi eh gyud. Ikaw taraw nga gud aw Ginabi eh. Dili man na ginabi ite. Usam di ay. Agoy ginabi di ay ni. Sus paitan hindi ta ka mamubasa ginabi eh, gyud. O di pa. Ah, kani. Okay. Kung gusto ta kalaagan Adto ta sa manggasa. Ang tubig kay mabugnaw. Bugha ta daan kay kawan. Sige, dil, ang tabangan tani kay para kuha na. Nakailaing sundan diha bulana ni oy. Ana dek. Ay, ay. Kaila ka aning ginabi? Ginabi di ba? Mao man ang katong iro. Dara atong istorya. Di ba? Mao man ang iro sa atong silingan? Mao na oy. Ngiro bitaw na sa tun silingan. Oh, ang iro to na sa atong silingan. Bantay ha? Nana sa kailaing babay? Sure lagi. Wa lagi ko'y laing babay. Ikaw ray babay sa akong kinabuhi. Hindi totoo yan. Los-los ninyo boys. Unsa naman ang ang imong mama? Di na babay. Tinuod di ay. Bitaw. Dili taw iro taw sa atong silingan oy. Aw, iro day ni. Hala daraw tubaga kay nanawag ang iro. Oh.